Hello mga bay, welcome sa among new vlog. Kabantay mo aning tulog kalingin. Kuha na siya ba nang nasunog. Lubot na siya sa pizza. Nasunog man ba ang pizza bay? So ang among gibuhak na lan, among gigabas. So muna siya. Muna ni Sharon bay. So ang gawas, dara nang gagabas. Kaya pagong kayo. Pagong kayo. Gigabas na mga pizza bay kay kuan. Para dili may lang sa mga amo. Padi may nas amo nga pagong siya. Kinaamong gabson. Karon paggabas, ibalik sa ubin. samot siya kanipis. Pag human na mo gabas ani ibalik sa ubin para Ignon na mo ilubot. o diba? Pinoy lang sa kalam. Oh, Pinoy lang ang makredit ana. Bright kayo ang Pinoy. Bright kayo ang mga Pinoy. Ang tanawa. Gabas ibalik sa ubin para ignon mo na ilubot. Mga bay, mana? Lapo. Kuan mo mga bay, duka na yung sinira bay. Ami na ligi sa kuna bay, ugaran ba? Sao mga peluto pa man aron bay. Sugo kinab ka bagani na Jesus, buntag. ginuo ko bay, tanawa mga bay, ginuo ko bay. Mura naman ni Caldero bay. Tanawa taon. Unsa man ni? Pasabta ko na ni. Mapriso ka. Agoy. Ning kamot na lamang ko na nakamatag yung kudra na wa akong duka ni na sulong lubot. Ginabas na lamang ta aron. Gabas yun maayo ay kay kapiso niya ta ani. Lingod piso. What? Ibawas niya sa itong sweldo niya. Pwede na ba yung tao na ito? Ning kamot na lamang din. Himo na lamang tagpuan na ni. Ihapon day palaga sa sarina. Masarila pa. Ito pa'y kaning narang toppings nimo. Mga ana da guys 20 kg da na day. Nga burod pa mo. 20 kg na day. Ay sabar day kaning kamot ko diri day aron resolve ning problema na tanawan di duka na kay. Di na ta katunong ani ginabas kay wa na. Lamiya na bang itugdon sa pugaran niya. Sa mga wa bay undang gining duty so pa ganiya. Ginaan ko. Mao na ang inyong katabang wa na. Duka na tug ng tagaluto. Ano na nga kalb na nga. Kuan en taon nga tostado na ni inyong kuan. Suliran. Torang pang-pistorya sandumalan. Ang among suliran nahitungod sa pizza nga nasunog. So amo taong gipanggitaan ug pamaagi nga harong masulbad kini. Sa diyang gagabas siya kay nasunog. Wala na ng sus. Diba? Tagana kay kung kamot aning pizzahan ni siya rin, di mo magpangita na ko. Ako sa stop ta guys. Ako. Di tiwas mo gid na to gabas dai kay ato panita. Halaka basig ang mga tao dito. Ang siya nakaputo ita. So muna siya ang among sunod nga gihimo. Gihimo mi og pan niyang uban nga pizza tuwa hasod. So amon lang siya gibantayan kay base nasud og masunog. So balik ta diri nga dapita kay Yes. May bawal na pagid ang tao ni sa sipkok dahil dito akong nanay. wa tay mahimo. Kaysa magkaon siya og sunog. Basta ipa-crispy na to gamay ang lubot. Mm. Bati kayo mo sarila no, di siya mo. Bito. Di mo lagaw, tiga gawin lagi butang tanawa. Na ba rin inyong nanay? Wala siya nagkuyog sa party-party? Amot ka. Kung ko sa party-party, magpurma na itong maayo. Bagay. Ang nagpurma si mga anak naman niya. Ang kwarto, puro sus. Kisa na ikasal? Mura yung tawag, ukay-ukayan itong kwarto dito. Ano siya naman ang tawag. Ibali man nila ang kwarto. Si Pato na nusara, di bali ganing taas ubos. Nabuang na sila no, ano man ako. Si Pato na ha. Di bali tad buong balay. Sila kaya tulog ka kwarto yun, bungkag. Ano mo, di ba pwede, anak-anak sila sinina.
Kani murag maayo na yun. Sukod di maayo, balik o kaihatag na mo. Sa'yo na unda. Nga ang luho. Di mao. Tara na bungkag. Makaluya. Ginoo, panabangi ang mga kabus. Hala, mag-ilis sila. Hindi sila ganahan, ihatag na mo. Sus, anda mo mga palad mo dawat. Hala, kay pamungkag naman. Ay, naunarang-arang lagi rin taon. Tingnan sila murag, nindot lagi na yung pizza ron kay nipis. Niya di ay ito suno. Kinsay na sayod. Ay, magsaba sa sikreto sa katabang nga kabaw. Bright biya kita. Sa papel di bago ni mga Pinay. Mga diskarte, di yun ni mapindi. Wala pa na ba? Yung mga, yun ba? May tag di manguli sila. Ito na lamang pangaon mo kay nangasay mo muna ikasal. Muna pa rin mo atin. Malaniday nga. Naman di ikasal din. Ano sa di na sila wa sila nang lipo. Inay, napot nila. Mura po na sa rin mo atin og kasal niya pagbalik labag gutom. Di wala sila mukha ulit sila giyado ang parte. Puro sa tea. Hindi ba sa kabulong nga ang ting pakabuhi. Kabuhi ng mga tao. Hastag yung mga katabang ipang kabuhi eh. Mga sunog ng trabaho. Ato di po na cheese kay mo. Tuan ka ng upaw. Kulang sa cheese. Yung nanay, wapod nagpurma, meaning, ang mga daga raw niya ato. Kung maka-experience sila siya, dagway anong kasal. Mo, inato ang sot ni nanay. Simple. Basi si kusina sila dito, mahugas plato. Ang mga dalaga kay, bungkag man tibok balay. Halang suko. Or balsin si nanay, gasapaw ra to. Hugay lang dito, basi na ito, sexy sila. Okay. Kaya na double purpose. Jacket. Hindi sila mahugas o plato, pwede po mag-serve. Duhay ang sulong. Kinawa po siya, baga-baga man yan jacket, so di halata. Gantos na laman ta ni sopas. Lami biya po tagubto. Pera de akong kaon. Oh, no. Tara na, anto na ibutang ni. Ako. Anong bunol pa mo? Waan. Bakit dahil bunol na po niyan hidat? Wala pa. Wala pa, ano? Kadit lang, palayo. Pagaman. Banday, pagkabasig, masunod pagbalik. Ibus, ano kaya atong... So, hello mga bay. So, muna na siya ang final nga destination sa mga destination of the explanation of today's palpation. It's because today we have a palpation, so yung palpation natin, ipailalim natin yan. Okay? So, ibabaw natin ang... kahit na mapansin niya mga palpitation na yan, na automation, na mga automativa. So, okay na siya mga bay. Okay. Lami raman gyapon na siya. Nangurus daw. Alam na. Award this for today goes to... Lo, Ladek, plus pa naging lumot natin. galos pa lagi natin. Luto na kani. Luto natin, uy. Luto na siya. Okay, another palpation. Palpication or pizzation, that we makeation, todaytion. And this is the finalization. So, we'll wait for the For the commentation. documentation of the hyanation Of our emotion. of our rhination. The chief cook among all the chef. Aywa. Okay, so this is plain cheese. And next, vegetable. Ako'y ginuduha naman ang diyan ang pang duha raman diyan ang pang ibabaw raman gidayon na. Swerte gid ang ibabaw aron. Hello, ay, usti. Dinhi na Ay, igo natin. Ay, nag-ibutang nga tanti. Ang kuan. gusto man nila ning gulay.
Di okay ra no. Dili na sila mo comment ana kay nipis naman siya so. May na sila nga. Good. It's so tiny. Naoton damo ro ng comment. Na it's so tiny and skinny. Very nice. It's so tiny, skinny, but delicious. Oh, siya delicious oy. What did you do? You gabas-gabas the bakbak? Da. Tuo man ka oy. Kaon na lang jud mo. Kaya na ko ni. Kaya na ko ning comment unya. Itulog ra ni. Mabuntag na kalibang na ni. Wala ra na comment. Mauna kay pangduka na yung katabang. Dayon, kanina may imo ha. Pinakanipis sa tanan. Za'atar. Nya ang panty. Ang panty, sulod. Alis tungla. Na lagay space ang pan. Ang panty, sulod. This is Za'atar pizza. And this is a mixed vegetable pizza. Very thin and skinny. It's because it's burned. Ay, no ko. Lumayo ba? 4, 5, 6. Anim lang kasi hindi naman ito malakas ang benta dito. Mahina lang. Ito ang mabenta. Ito. Andiyan ba yung nanay ko? Wala. Mabuti. Saan natin Parang ito wala ilalagay? mang tao sa sala. Kaya nga saan Tahimik eh. Saan natin ito ilalagay? Sa mga lakoy. Snack nila ni. Tegot na ng sopas te. Ito ay daghan siya na yung problema. Kala mo